Historyang kahadlukan. Bisaya Horror Stories. Good day sa mga nagsubay sa istoryang kahadlukan. Itago lang ko sa pangalan nga Berto. 31 years old ug nagtrabaho ko sa usa ka kumpanya ug pintal dinhi sa Cebu. Delivery driver day ko sa usa ka supplier og pintal. Ug kami ang tighatod sa mga gipang order nga pintal sa mga tindahan. Gipang order kini sa online ug tawag. Kami ang mo-deliver sa mga nag-order kay apil sa bayad ang shipping delivery. Kung ugali, ubay-ubay ang gi-purchase sa mga nipalit. Nahitabo kini akong i-share sa inyo nga kahadlukan. Dihang naka-deliver ko og pintal somewhere sa north part sa Cebu. Di na lang nako i-mention ang maong store para di kaayo mahalata ug di kahadlukan man sila gani hinuon. Dahi usa ka higayon nga order to sa delivery didto nga store. Ug mukabat ba og 2 ka oras usa maabot sa maong lugar. Kung di lang gyud kaayo traffic. Dinaghan man gud ang order nila. Ubay-ubay og order ni nga customer. Kay usa man kini ka hardware. Ug halinon gyud ang ilang hardware. Kay pipila ra man ang naay hardware sa ilahang dapit. Ug usa pasad sila ang ilado nga palitanan nga hardware didto. Sa sige na kog balik-balik ani na hardware. Nakaila na ko ang mga attendant ni ini ug naapod ko'y natipuhan nga usa ka babae nga cashier ug itago na lang nato siya sa pangalan nga Stella. Arangan ug naong si Stella, mabi-abihon ug may pagkakwela. Usahay gali ug maabot nami sa gideliveran nila nga hardware. Mudayon nagpahiyom ini kakita namo kuyog sa akong mga kauban ug mangayo dayon kini og mani. Naanad man gud siya nga magdala gyud kog mani gikan sa syudad. Ay lagi, maunay sima-simaon nako samtang ga-drive ko sa sakyanan. Kanang mani nga ready to eat na ug kanang walay panit ang iyang gusto. Sa sige na kong deliver, nasuod na ako si Stella kadugayan. Wala rapi problema nako kay batan-on pa man pud ko. Nya siya, dalaga pa pud. Dahi usahay nga di gyud malikayan nga magstorya-storya mi sa iyang mga kauban. Dala sungog-sungog ug tupo-tupo pud. Ay puong pa nila, bagay daw ming duha ug parison kuno daw mi. Siyempre ako kiligon sad gamay kay kinsa may di ganahan ni Stella ba? Siya ang gusto na kong makauban permi ug makita. Pero wala lang gyud ko, medyo layo-layo ba ang iyang gitrabuan ug ako pud mag-deliver bisan asa pud maabot. Basin wala ra pud ko para niya, buon sa baka. Miabot sa point nga murag nagka-okay ang among pagtagad sa usag-usa sa sige na nako og deliver gyud sa ilang hardware. Usahay gali, pagdahon ko niyag kaon kun maatol nga ting paniud to. Nya naami sa ilang hardware na abdan. Nya nagpile pa man mi sa pintal nga gipang order sa ilahang amo. Diya tay usa ka adlaw atol sa among delivery. Nihagad ko niya og pakiglaag sa syudad. Aron pod makahigayon ako pag storya unta niya. Apan, bibalibad siya nako lagi. Kay labad daw kuno ang iyang ulo kuno. Ug mao to, wala na lang ko namugos pud niya. Kay aron makapahuway lang sad siya. Ug para di na lang pud ko makasamok. Apan, mihangyo na lang ko ug gipaagi na lang nako og pangayo sa iyang number sa iyang cellphone. Aron magka-text mi. Kung gali man musugot na siya, nga manglaag mi. Ug lipay ra pud ko. Kay misugot ra sad siya nga mohatag sa iyang number. Pagbalik na nako sa amo dito sa syudad, gitiksa nako ang iyang number nga gihatag, pero wala man siya mo reply nako. Nisuway nako og tawag sa iyang number. Gitubag kini, pero walay tingog ni Stella ako ang nadunggan. Pero nakamatikod ko, nga lain kaayo ang paminaw pagkadungog nako sa iyang linya. Murag na ay hagawhaw nga tingog, unya murag na ay tingog bitaw nga gahilak. Tawag ko sa iyang pangalan ato. Apan wagi Stella nga mitubag. Bali mga 2 minutes kung nagasigi og tawag ug paminaw sa iyang line. Ki-end na lang nako ang tawag. Kay basin wa siya gana nga makigstorya nako. Pero nahibulong lang gyud ko sa tingog nga gahilak ug wa malikay nga nang limbawt akong balahibo paghuman. Dali-dali kong hapuhap sa akong mga palad
O gihapyod na ako kini sa akong panit ug bukton aron mawala ang pagpanglimbaw sa akong balhibo. Maong nakadeside na lang ko ato nga matuog na lang pug ko. Damtan og pila ka semana ato, wala gid mo text o mo reply man lang si Stella sa akong mga gipang send. Ug sakto, gitan-aw pud nako sa delivery schedule anang pagkagabi nga ana ang store nila ni Stella nga nakabutang nga for delivery. Ug miundang na lang kog text ug tawag niya. Kay mora man gihapon akong nadunggan sa iyang mga tawag. Adto na lang nako siya ngadto kumustahon sa personal. Pagkabuntag ni ana, humandala sa ako mga ilisan og parakaon, miadto na ko sa amo ang parkingan. Ug dayon, kuha na sa mga i-deliver nga mga item. Ug dayon larga na aron di maabtan sa truck ban sa may highway. Sa akong pagbiyahe, kalit lang kong nakakita sa hulagway ni Stella sa may highway. Kay nistapan to ato nga time. Ug akong gyud kining giklaro og si Stella bagyud to. Ning kaway-kaway siya sa layo nga dapit sa pikas nga lane. Ug nagbarog siya sa may gutter ug nagwave-wave diri kanako. Ulahi na kaayo na kung nakita siya, dihang ligo na. Ug mitan-aw ko sa side mirror ato. Kay unta mo lugar ko sa unahan para mapasakay nako siya. Nahibong ako mga kauban ug nganong nipadaplin daw ko umihunong. Ni anak ko nga, naa si Stella, wala mo nakakita. Naados unahan ay nagkaway-kaway man to. Kung panako sa akong mga kauban. Gisungog pa ko sa akong mga kauban nga bunga ra daw to sa sige na ko hunahuna kang Stella. Kung bisan asa na lang daw nako makita ang iyang dagway. Apan ako gyud giklaro ang lugar, gitan-aw pa nako sa likod o sa unahan nga mga tindahan. Wala man gyud siya. Ug mao to, mibalik na lang ko og sakay sa sakyanan nga dismayado. Kay nganong nagpakita siya, nga wala man mo pakita dihang ako na siyang gipangita og ginaog. Nakapangutanan lang hinuon ko ug ngano ug unsay ipasabot kaha. Naabot na may sa hardware kung asa si Stella nagtrabaho. Excited pa kaayo ko kay makakita na pud ko kang Stella ato. Nagdala pa gali og money di ay para niya. Nagihapit na ko kaganiha dito duol sa trabahoan aron nihatag na ko kaniya. Pag abot na namo, niya diskarga na sa mga pintal, nangita dayon ko kang Stella. Mituyo ko adto sa likod nga bahin kay ako unta laging kuhaon ang money nga naa sa sakyanan. Pagsirado na ko sa pultahan sa van, nakita na ko si Stella, natanaw na ko ug hayag kaayo ang iyang dagway. Nag-smile siya nako ug ni-smile pud ko kaniya. Ug tantong paghulbot na nako sa plastic sa mani kay akong gikuha, paglingi na nako, nawala naman si Stella sa iyang gibarugan. Maong nangita na sad ko niya ug gituyok nako ang tibuok sakyanan kay basing gibinuangan ra ko niya tago-tago atong panahona. Ug kay wala magyud nako makita siya, maong niadto na lang ko sa tubangan sa hardware store ug gipangutana nako ang isa ka attendant nga naa didto galingkod. Ug ako siyang gitawag ug giingnan nga, asa si Stella? Kalit lang na akong nakita ang kaguol sa naong sa babae nga akong nakaistorya ug wa ko kasabot ug naunsa siya. Maong miingon ko sa iya nga, naunsa day ka ug asa pud si Stella? Pangutanan ako og balik sa iya ha. Apan nakalitan ko sa iyang naong, dihang miingon siya kalit nako nga, wala naman si Stella ya. Wala day kakahibalo sa nahitabo kang Stella ya. Unsay buot nimong ipasabot nga nakita pa lang gani nako si Stella ganiha pag abot namo. Naapagali ning maniong ako ihatag unta sa iya ha. Ya, pila naman kaadlaw gihaya si Stella ya kay namatay man siya. Nahibulong gani mi nga wala na mo duty. Unya naay ni Aris Hardware ug mipahibaw namo nga wala na gyud siya. Nakita naman lang siya sa sulod sa kwarto sa ilang balay. Nga wala na maginhawa og nigahi na daw ang iyang lawas. Namugnaw pag-ayo nga akong lawas pagkahibalo sa giingon sa maong babayi. Ug wala pa gyud ko mituo pag una. Maong nangutana pag ko sa lain nga attendant. Ug gikumpirma gyud na tinuod ang istorya nga wala na si Stella. Di masabtan akong gibati atong orasa. Kung wala na si Stella, kinsa man dayto ang nagpakita nako kaganiha sa highway ug didto sa may likod pod. Di ba kaha iyahan lang tong kalag nga naglaag-laag na lang. Grabe kahuot sa akong dughan kahibaw sa nahitabo kong Stella. Ug walay kabutangan akong emosyon
nga murag nawad-an ko gana nga mobalik na sa hardware nga iyang gitrabahuan. Gusto unta nako siyang adtuon sa iyang haya. Apan di nako madawat ig makita nako ang iyang pateng lawas. Milugmo akong mga luha samtang nagstorya pa mi sa attendant nga mga babay ug mipakita kini og hulagway nga nakasulod sa lungon si Stella. Dali-dali na kong gilikay akong mata sa cellphone aron di masakitan pag-ayo. Nawad-an jud ko gana atong adlaw tungod sa pagkahibalo kang Stella. Kung miingon na lang ko sa akong mga kauban nga sila lang ang bahala sa paghakot kay naglabad akong ulo sa biyahe. Apan ang tinuod gyud ato, galaing jud akong dughan tungod sa nahitabo. Mihila ko sulod sa van ug nakahinomdom ko sa hulagway ni Stella nga taga-ari nako sa iyang trabahoan. Mao di ay siguro nga lain kay akong paminaw kaganiha pa lang ug katong sukad nga nanawag ko ato niya nga murag na ay gahilak sa pikas linya. Masabot ato nga wala na day si Stella. Nang limbawt akong balahibo pagkakita nako sa side mirror sa sakyanan ug kita kayo nako sa samin nga anaa si Stella sa likod. Nagtan-aw kini nako ug bidayon milakaw siya palayo. Ako kining gilingi apan pagtan-aw nako nawala kini og kalit nga mura bitaw og asura pud ang palibot. Ug inanay na kong gidawat ang nahitabo na kang Stella. E siguro kabubuton gyud sa Ginoo ug adto ra gyud ay siya kutob. Usahay di gyud matag-an kung kanusa ko haon ang kinabuhi sa tao. Mao kung naay chance pa-feel nimo ang imong pagbati sa usa ka tawo. Iistorya na dayon aron di nimo ma-miss ang chance. Bisan tuod sa kamubo sa panahon diri sa kalibutan, pero at least mastorya nimo imong pagbati. Wala tuod nagkakami ni Stella, apan sakit gihapon para nako ang nahitabo sa iyaha. Tagahatod nako sa iyang hardware nga gitrabahuan kaniadto. Di gyud mawala sa akong hunahuna ang kaanyag ni Stella. Nagpabiling buhi siya sa akong hunahuna. Ug karon naa na ko'y uyab ug mag 4 years na mi. Ug lipay ra pud ko nga part si Stella sa akong kinabuhi bisan sa kadali man lang namo nga panagkita. Ug diri na lang kutob ang akong i-share sa inyo nga istoryang kahadlukan. Daghang salamat sa pagbasa ug pag-share pud sa uban. Namasin ra pud ko nga mabasahan ninyo ako ang kaagi. Ug unta ma-feature ni sa inyong YouTube channel, Facebook page ug TikTok. Daghang salamat ug mabuhi kitang tanang mga Bisaya.